Si Pablo og ang mga mini nga apostoles. Ikalawang Korinto Kapitulo 11 versikulo 1 hanggang 15. Kon sa akong pagpasigarbo karon isipon ninyo nga nabuang ako, hinaot nga magpailob lang kamo samtang isulti ko kining mga butanga. Kay gibati ko ang Dios nun nga pangabugho kaninyo. Nahisama kamo sa usa ka dalagang putli nga akong gisaad nga ipakasal sa usa ka pamanhunon nga mao si Kristo. Apan nahadlok ako nga basin kon malimbungan kamo ni Satanas nga nakigsulti kang Eba pinaagi sa bitin, ug mawala ang inyong matinud-anon nga tinguha sa pagsunod kang Kristo. Kay gidawat man ninyo si bisan kinsa nga nag-anha diha kaninyo nga nagwali ug Hesus nga lahi sa among giwali kaninyo. Ug gidawat pud ninyo ang lahi nga espiritu ug ang ilang giingon nga maayong balita nga lahi kaysa inyong nadawat gikan kanamo. Sa akong hunahuna, murag dili man pud ko maiwit sa kanang ilang giingon nga, labing bantugang, mga apostoles. Posible nga dili ako maayong musulti, apan daghan usab ang akong nasayran bahin sa kamatuoran. Og nasayran ninyo kana kay nakakita man gayud kamo nga tinuod kana sa tanan namo nga pagpanudlo. Wala ako magpasuhol kaninyo sa akong pagwali sa maayong balita nga gikan sa Dios, kun dili nagsakripisyo ako alang sa inyong kaayuhan. Dautan ba kadtong akong gibuhat? Samtang naghago ako diha kaninyo, ang mga tumutuo sa ubang mga lugar mao ang naghatag sa akong mga kinahanglanon. Mura akog nangawat kanila aron lang ako makatabang kaninyo. Sa dihang nakulangan ako sa akong mga kinahanglanon wala pud ako mangayo og tabang kang bisan kinsa kaninyo. Ang atong mga igsuon kang Kristo sa Macedonia mao ang naghatag kanako sa akong mga kinahanglanon. Kutob sa akong mahimo gilikayan ko ang paghasol kaninyo, ug mao gayud kini kanunay ang akong buhaton. Kining akong gipasigarbo dili gayud maundang tungod kay dili gayud ako mangayo og tabang gikan kaninyo o sa mga lugar sa inyong palibot nga sakop sa probinsya sa Akaya. Ug tungod kay si Kristo ani akanako, ang akong gisulti tinuod gayod. Apan basig mo ingon kamo nga wala ako mangayo og tabang gikan kaninyo tungod kay wala ko kamo higugmaa. Sayop kana, gihigugma ko gayod kamo og kana nasayran sa Dios. Apan barugan ko ang akong gisuti nga dili ako mangayo og tabang gikan kaninyo, aron nga ang mga tawo nga nagpaka-apostoles dili makaingon nga sila gahago sama kanamo. Kana nga mga tawo dili tinuod nga mga apostoles, kon dili mga limbungan ug nagpakaaron ingnon lang nga sila mga apostoles ni Kristo. Hinuon, dili kana katingad-an. Kay bisan gani si Satanas nagpakaaron ingnon man nga anghel sa Dios nga naghatag og kahayag. Busa dili katingad-an kon ang iyang mga gisakupan nagpakaaron ingnon usab nga mga alagad sa pagkamatarong. Apan moabot ang adlaw nga silutan sila sumala sa ilang binuhatan.